Pasiginahan ka mo palit og balanghon ya para magkakaon pod mig bugas. Lang, Oh, magagikan. bukid ya. Nagunsa man ka sa bukid. Nagkuha og balanghoy. Nagkuha kag balanghoy. Oh, Kung saan man na nimong balanghoy? among dungagon ya. Inyong dungagon. Oh, Kung saan man ninyo inyong ipaniod to? oh, Wala day mo ibugas inyong balay? wala. Wala. Aman day mong papa. Gibiyaan naman ko sa pagkabata pa na ako. O gibiyaan na ka sa pagkabata nimo. Imong mama, Pasuhol si Mama Uguna ya. nagpasuhol imong mama og una. Oh, Dugay na jud day kagibiyaan sa inyong papa. dugay na. Unsa may istorya nimo sa imong papa karon? Pa, ako to imong anak gibiyaan. Dako na. Dapat mabalik na kapag mabuo atong pamilya. Ana mo balik nimong papa para mabuhay inyong pamilya. Sus taon po to eh. Maura na inyong paniutuhon karon. Oh, mauta. Be, pakit daw ko be. Digto pa ni bukid gikan. Kang kinsa man ang balanghoy. Sa kong lola. Aw sa imong lola. Nangayo ra ka sa imong lola. Oh, Sus taon po. Pila na may edad nimo? 7. 7 na ka. Oh, Unsa na may grade nimo? grade 3. Grade 3 na ka. Pasiginahan ka mo palit og balanghon ya para magkakaon pod mig bugas. Gusto ka nga paliton ko ng balanghoy para makakaon mo bugas. Oh, Sus taon. Pila may baligya na lang nimo ana imong balanghoy be kay ako'y paliton. 20. 20 ra na tanan. Oh, Nya dili mo na makapalit og bugas ang 20. sige lang ya. Sa 1/4 lang among paliton. Bisag 1/4 lang imong paliton Oh, para makakaon ng kagbugas karon. oh. Sige de mo kaon na ng balanghoy. Sige ra. Tagsara mo makakaog bugas. Oh, Sus. Taon po. Sige ani na lang ha. Be paliton ko na imong balanghoy na lang be. 20 ra na. Pero ako na lang ng paliton og kuan o para sure jud makapalit kag bugas o. thank you ya. Oh, nya muli na din ka sa inyo ha. Nya ihatag lang na nimo sa imong mama para makapalit kag bugas. O sige kaw uli na lang kaw.